Ay, mga tita, si Adam na din sa park. Joke lang, wala din si Adam sa park, na din sa Cows Farm. Isakay na po siya sa iyong paborito na tractor. Ay nga farm guys, na din sa Sisiket. Bali, 1 hour drive ni siya away from us. Pero kay nagbaha man, nagre-road me, so naabdan me 3 hours traveling. Pagabutin ni sa park, si Adam lingaw kayo siya. Kay first time niya magdula sa mga cow. Tanawa na yun, baby cows. Ganahan kayo siya mohawin sa cow. Gusto niya nahawiran ang cow. Katawa na yun siya. Naaday si Adam kauban ni si Ate Inday. Kani nga farm owned by government. So if you want to train here o gusto kag certificate, pwede ka mag-work din here. Free lang siya, wala siya bayad. Pero if you want short courses, naa siya gamay lang, barato lang nga tuition. Before mi ni anhi din sa mga baby cows, gikan mi sa milking cows. Nakakita mi unsaon pag milk ang mga cows. Wala na mo na videohan guys, pasensya na, next time na lang. So tanaw lang sa si Adam mag-play with the cows here. Kiniday siya nga agricultural farm is also agricultural school. They train students who wants to be an agriculturist, and here they have more than 50 cows. You might be wondering where the milk goes. They pasteurize it, they pack, and they're going to sell it to schools. Our little boy was having really fun with the cow, and also guys, he saw a cat. Look, and this cat is very cute. He wants to touch it, but I said no, don't touch it because the cat might scratch him or might bite him. But look at him. Ala, sige, sok-sok yun. Kaya iha dyan na siyang gusto dyan niya nga apason ang cat. Iha dyan kukuro no, iha dyan gusto dyan niya nga hawiran. Okay. Na. Oh, di ba? Nice kayo. So, nindot kayo experience ni Adam din. Pauli na tami na amin nakita nga Japanese store. So, syempre, pag naakay makita nga kayo-kayan, hapitan. Di ba? So, daghan kayo ni sila dire guys. So, mga klase-klase mga butang, from plato, mga gamit sa mga bata, even mga slides na apo din mga walker na apo, mga sapatos. Na nakita mi nga sapatos Nike. Kini siya, tag 100 baht daw na siya. 100 baht ukay. Kaigoon tani kay Adam. Napagad sila mga bagahe. Kompleto ni guys. Napay mga golf bags here. O, tanawa na ko na o. Kompleto ni sila na mga sanina, mga plato, mga kaldero, mga salamin, everything is in here. So kani si Adam tanawa abi na ko dulaan dra niya na siya ko kay gisulod diretso siyang baba. Oh my gosh, Adam. Dili pwede dong hugo kayo na gisulod niya siyang baba guys. Na gusto siya paliton do niya ang ball. Nakakita po mi dito drum set. Kani nindot kaayo. Si Adam nalingaw pud kay siya first time po niya ni makakita og drums in real. Kaya iyang mga drum nakita sa mga picture man sa iyang flashcards na nindot kayo. So naapay mga kana nga ball po diha po daw nang gusto paliton pero wala na may nagpalit from the shop. Wala may napalit guys, nag window shopping ra ay mi dinhi. Wala mi na adto po daw siya sa mga gitara kay daghan kaayong mga gitara patingting po siya pero handlo kung basi masama niya hang kamot maoto nga ako siyang gipa undang kay gagmay rin tawon ka ng mga kumagkuan niya hait ba basi mahait ang mga string or sure unsa ba kasi masamad iyang kamot mo nang ako siyang ipaundang og patugtog sa guitar. So dinhi guys naapod sila yung mga sofa bed, mga lingkuranan. So daghan kaay kag mapilian basta naa ka dinhi sa Japanese store. Ning hapit mi diri guys kay among tuyo mangita mi og boots. So nya wala man mi nakita so na dala na lang ni window shopping niya mong pag-ani-anhi dinhi. So wala mi napalit og dinhi lang taman. Daghang salamat sa pagtan-aw sa among video. See you again.